Good morning all, good morning natong tanan diha. Lain na po nga adlaw, madiskarte na puta sa atong panudan ng haday ko ani ron og tangkong mo ning gatuwad-tuwad sa intawon kung sa jung buntag aning basakan. And another tip sa atong pagpanghuha og tangkong, ani ra nato kuhaon ang atong mga tangkong kanang ibabaw si jang hintoy bo gikan sa nalunod sa tubig kana ra atong kutloon dili nato ibawbawon pag-adyo kana ra bitang uban kay kana rang pinakaudlot kuhaon. No, dili na siya pwede sa atong mga tangkong kay magniwang jud na pag-adyo. So kinahanglan nga ingon adtuon ra nimo kanang taas-taas jud siya gamay, igo jud siyang murag hingsaka gikan sa dang tubig mao na imong kuhaon kay aron ma-maintain nimo ang katambukon sa imuhang tangkong. Lapad din ni siya no kay usam ni siya kabasakan nga gihimong fish pan sa mga igsuon ug sa mga pag-umangkon diyan ay pawanan sa likod. Mo na nga kanang limpyo ni siya kay gadagan maning tubig ani mo agos ra man punis dito unahan kay tilapyahan man ni siya. And mao na to aghang tip karong buntaga ug hinaut nga namoy nakatunan aron ma-maintain ang katambukon sa inyong tangkong. Magluto na ta kay para makapamahaw ta. Bye.